Ang atong topic karon maghisgot kini og how to develop ourselves to become a Christian. Unsa may atong buhaton aron ma-develop ang atong kaugalingon nga mahimo kitang tinuod nga Kristohanon. Unsa may mga steps, unsa may mga una natong buhaton, unsa may ato ang buhaton sa atong kaugalingon. Para atong masayran kung unsaon pag-develop ang atong kaugalingon nga mahimo kita nga usa ka Kristohanon, tinuod nga Kristohanon, atong pasultihon ang Biblia. Atong basahon diri sa Roma 10 versikulo 17. Nag-ingon diri, busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Igsuon, ang una di ay para ma-develop ang atong kaugalingon diha sa pagkinabuhi nga Kristohanon, mao ay kanang maminaw kita sa mga word of God, sa mga pulong sa Ginoo. Maminaw kita kung dunay magwali, dunay magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Maminaw kita kung basahan kita og about sa Ginoo, about sa word of God. Maminaw kita og dunay magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dili nato kini i-reject mga igsoon kay usa ka na nga ma-develop ang ato ang pagka Kristohanon nga makadungog ta sa mensahe sa Dios. Kana nga tawo nga nagdala sa mensahe gigamit siya sa Ginoo aron ikaw makadungog. Dayon pinaagi ni ana nga ikaw makadungog, makatuna ka og develop sa imong kaugalingon, nga ikaw na magbasa sa Biblia, nga ma-enhance hangtod nga maanad ang imong kaugalingon, nga magkinabuhi na ka na Kristohanon o ma-feel nimo nga kulang ang imong kinabuhi kung dili ka kabasa sa Word of God, kung dili ka paminaw sa pulong sa Ginoo. Ma-feel nimo nga imong kaugalingon nga kulang na kung wala ang Ginoo sa imong kinabuhi. Igsuon, nasayod ako nga kung atong tanawon ang buhat sa kalibutan, makaingon ka nga lisod tungod kay kadaghanan nga gibuhat sa katawhan basta gani word of God, kapuyan mo basa, kapuyan maminaw, unya og mubasa, dukaon, daghang mga trials, daghang mga pagsulay kung siya musugod na diha sa pagdevelop sa iyang pagka Kristohanon. Daghan siya pagsulay nga magian, daghan siya mga trials nga moabot, sulayon siya pag-ayo. Tungod kay kasagaran karon sa mga katawhan kung chismis ang hisgutan, kung about life sa laing tao ang hisgutan, focus kayo nga maminaw o dili ka dukaon nga maminaw o ganahan pagid gani ka nga unsa pay lain, unsa pay supay, dili ka ganahan nga tapuson. Pero kung word of God ang hisgutan, kapuyan ka o walk out ka, muhawa ka, basta dili ka ganahang maminaw, basta about sa word of God. Pero igsuon timan nga ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo base sa Biblia, ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mao di ay ang sinugdanan, mao ang sinugdanan sa pag-develop sa atong kaugalingon sa pagka-Kristohanon o pagkinabuhi sa Ginoo. Busa igsuon, maminaw kita sa pulong sa Ginoo, moapil kita sa mga Bible study, magtuon kita, mubasa kita, tungod kay usa kini nga makadevelop sa atong kaugalingon para ma-enhance ang atong kaugalingon nga mahimo kita na tinuod nga Kristohanon. Nag-ingon diri sa verse nga ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Igsuon, kinahanglan di ay nga sa pag-develop sa atong pagka Kristohanon, Christian life, kinahanglan nga ang atong pulong nga madungog, pulong sa Ginoo, dili pulong sa ato ang isig katao. Pulong sa Ginoo, dili pulong nga tawhanon. Tungod kay ang pulong nga tawhanon sayon tun-an og daling tun-an, pero ang pulong sa Ginoo igsoon lisod apan pinaagi sa tabang sa Ginoo, pinaagi sa imong pag-ampo, wala imposible nga ma-develop ka ug mo-grow ang imong pagtuo sa Ginoo, mo-grow ang imong faith diha sa Ginoo, pinaagi sa power ni Lord. Pakigrelasyon ka dunay sa Ginoo, pakigsuod ka dunay sa Ginoo, aron ang tanang mga butang nga lisod alang kanimo, mahimo ka ng posible, mahimo ka ng mapasayon, tungod kay walay imposible sa Ginoo. Kung sa Roma 12 versikulo 2 nag-ingon diri,
Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan nining panahona. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit o makapahimuot kaniya. Igsuon, kung marinyo na ang imong nahuna, kung mausab na imong nahuna, na ang imong ganahang paminawon dili na chismis sa kalibutanon, kung dili chismis na about Bible, chismis na about sa pulong sa Ginoo, diha na nimo ma-feel nga nagsugod na og grow ang imuhang kaugalingon sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Tungod kay nag-ingon siya diri, ayaw pahiuyon sa pamatasan nining panahona. Unsa man day ang pamatasan nining panahona karon igsuon? Tungod kay ang atong panahon karon, ang kalibutanon mao ang kalipay, kalibutanon nga chismis, apan ang chismis nga about sa word of God dili walay ganahan kayo nga maminaw. Maong niingon si Lord diri sa Roma 12 versikulo 2 nga ang gusto niya nga dili ka mahiuyon sa kapanahunan karon, dili ka mahiuyon sa pamatasan nining panahona karon. Tungod sa buhat sa tao nga dili maayo, nga wala nagkapahimuot sa Ginoo, nahimong ngilad ang kalibutan. Nag-ingon siya diri nga ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Gusto sa Dios nga mabag-o ka, gusto sa Dios nga mausab ka, gusto sa Dios nga mausab ta, gusto sa Dios nga mabag-o ta, nga magkinabuhi ta nga Kristohanon, magkinabuhi ta sa pamatasan nga gusto sa Ginoo. Tungod kay nag-ingon siya diri nga ang gusto sa Ginoo nga ipabag-o ang atong hunahuna. Tungod kay og mabag-o na ang atong hunahuna, masayra nato isuon kung unsa ang kabubuton ni Lord, kung unsa ang gusto ni Lord sa atong kinabuhi, kung unsa ang gusto ni Lord nga mahitabo sa atong kinabuhi. Tudluan ta sa Ginoo igsuon, tudluan ta niya sa atong purpose nganong naata ning kalibutan. Tungod kay ang gusto ni Lord nga masayod kita, ang gusto ni Lord nga masayod kita kung unsa ang maayo nga butang nga makapahimuot kaniya. Isuon, sugod karon atong i-develop ang atong kaugalingon pinaagi sa pagchismis sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Dili nato chismisan ang kalibutanon, kundi dili chismisan nato ang word of God. Aron sa ingon, ma-develop ang atong kaugalingon ug mo-grow ang atong faith diha sa Ginoo. God bless sa tanan.